Naanapod mi dere, dili lang kay ako, daghan ka ako mga estudyante oh. Kay ang amo ang buhaton karon is pabibo lang para sa inyo sa among mga viewers. Tungod kay Pasko naman, mao ni among buhaton karon. Magdula na pod mi. Magdula kay kapoy na sila sige sulod sa klase. No, gikapoy sig paminaw sa ilang ma'am ug sir. Gikapoy sila. So magdula sa daw kuno. Kani nga dula gitawag namo og give name on Christmas Day. Aba sa unsa? Ilang taglaon ang ilang makita nga mga butang ug mga panghitabo mahitungod sa Christmas. So andam na ko. Ang dili makatagna, of course, may punishment, may pula, may puti, o itom. Ilang ibutang sa ilahang naon. So andam naman sila. Sige, birada na! Larga! Kinsa ni? Okay! Sunod! Ano magsaba? Sunod! Sayo na dili! Sayo na dili ni! Sunod! Okay! Siya'y maka uling ron. Sunod! Ikatulo! Ready na? Kasayon na oy! Okay! Dere! Bana! Sunod! Larga! Ayaw pang hima! Namus ka ba? Bawal! Sunod! Ala! Taman 5! 1 2 3 4 5 puti! Bulak! Iros! 1 2 3 4 5 mali! Puti! Sunod! Marmar! Isa! Ros! Dragon pot! 3 4 5 Itom! Mar! Itom! Kameraman! DJ! Isa! Flowers! 2 3 4 5 Mali, TJ! Pula! Ang color ano ba? Ito yung mo, TJ. Sok Mariosip! Ito. Gwapo kayo, no? Beding! Maurag hapon na picture, kawa pa natagdaan. Isa! Pula! 2 Red! 3 Ay flowers! 4 Unsa ka klase nga flower? Antak ay kaning kuan. Gumagnig. Puti mo, ding! Puti! Isa! Flower! 2 Girl! Tulo! Santan! 4 5 Ito, manito! Adjekit! Tagnaan eh! Wapay nakatagna! Isa! 2 3 4 5 Puti! Adjekit! Palihog! Okay, Kit! Pagwapo sa Kit! Okay, princess! Isa! Santan! 2 3 Umpat! 4 5 O itom imo si walay nakatubag ang sakto nga answer ani Principia. Unsa ni? Isa, duha, Christmas tree.
Christmas tree. Tulo. Opat. Christmas party. 5. Mali. Ito, Imogen. Christmas party. Sunod. Wala pa yung nakatagnaan eh. 1. 2. 3. 4. 5. Puti. Okay, kagwapa oy. Arlene, 1. Suga. Suga dati. 3. 4. 5. Ito. Sunod, 1. Christmas light ang saktong answer. Pakpak ka nakatuba. What is that? Okay, ready na? Magkasa yun. Ano na kayo ni? 1, ha? Fireworks, sakto! Okay, libre si Danjan. Larga na rin. Ala. Okay. Ala, magaling kuan. Usa. Usa, okay, usa or reindeer. Pagkabay, tiling. TJ. Lasta, ready? Go! Kuan. 1. 2. Likuran na daw. 3. 4. 5. Puti, TJ. Tanaw sa Jay. Oh, kagwapo. Princess, 1. Jewel. Jewel daw. 3. 4. 5. Puti. Kuranan sa mga. Okay, Marmar. Alam ko na. Unsa ni Mar? 1. Kuranan. 2. 4. 5. Puti, Mar. Okay. Tama nga. Gino. 1. 2. Kuranan. Lingkuranan. 3. Ambot. 4. 5. Puti. Ako itong Anigo. 1. Santa Claus Cheer of Christmas. Santa Claus Cheer of Christmas. Unsa yung exact niya nga tawag? 1. 3. 4. Cheer. 5. Puti. I feel wonderful because I see the love light in your eyes. Sige. 1. 2. Santa Claus. Unsa tawag sa lingkuranan ni Santa Claus? 3. Kuan. Shirt. 4. 5. Ito. Ikaw, Arlene. Unsa na? 1. Bangko. 2. 3. 4. 5. Itom. 1. 2. 3. 4. 5. Ito. Tag-answer. Ano ba? The correct answer is Christmas. Santa Claus. Santa Sleigh. Alagi si Marian. Santa Sleigh. Sakyan ni Santa Claus kanang mag mo ni birahon sa mga reindeer kanang sakyan ni Santa Claus. Oh, amo. Adto sila mahatod sa inyong regalo. Bili pa mo ba nagbiyor? Oh, guyuron ni sa mga reindeer. Ako pa Okay, sunod. Ganyan. Marian sa. Okay, yung gani. 1. 3. 4. 5. Ito. Ikaw na ding. 1. Sama na. 2. Kabayon. Itugtungan anay sa kanay. Hello. Sama dai na sir. 4. 5. Ito ding. Itumpod. Lagi balik na ko sinina sa palimugaw. Princess. Camel. Camel. 2. 3. 4. 5. Ito. Alam ko na anak. Hi guys.
Okay. Hoy, ikaw. Ayaw, saglakaw. Katanawan. Isa. Duha. Tulo. Ala, ala, ala. Opat. Lima. Ito. Hindi maginarte. Sa kuha ba, sir ba? Hindi maginarte, sir. Ako. Yan ay, nanila ka. Adjecate. Arabo, sir. Arabo daw. Isa. Duha. Nagsungkod. Tulo. Opat. Lima. Mali. Puti. O, Arlene. Oy, ako'y sunod ni Saikay. Isa. Tao. Tao. Duha. Tulo. Kamil. Opat. Lima. Puti. Marmar. Isa. Isa din. Ito, te. Star. Mali. Ubusin ito. Isa. Star Claw. Star Claw. Dua. Tulo. Ay, hindi naman ako, sir. Opat. Lima. Ginoo daw. Ito. Wala, ito nga sa takunig. Ito, Mimomar. Pagkita ka, pagkita ka. Pagkita ka. Ang correct answer ani niya is kanang tulo na tulo na duha na sa kayog kamel, ang isa nagkaputok sungkod. 3 kings. Tatlong hari. Tagaan na og hint para sa yon. Inyo nang ihatag sa panahon sa Pasko. What is that? Wrong, itom. Si Diding. Ikaw ding, unsa na ding? Bula-bula mag-drawing para sa maestra. Wrong, puti. Princess. Letter of the wrong. Itom. The correct answer is Christmas card. It's Christmas card. Sunod. Kani lami ni. Lami. Mao ni inyong sa panahon sa kadlawon. Kape. Mga Adili, ayun, sama. puti, wrong. Dili ni kape. Kape ko lang ka. Aninit. What? Aninit. Ani ito, ani. Iyak mo lang, sir. Asok. Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Oh, dia. Next, Gino. Okay. Wrong. Elsa ni. Ayaw na natin, Soy. Gusto man mo. Ako naman eh. Itom kay Elsa ni. Ayaw mo kuling. Tibong sa kanan. The correct answer is Init. Kopi blanca. Init. chocolate. Chocolate. Ako. Amigo. One. Christmas. Christmas medyas or Christmas stocking. Diba, ibutang ninyo sa bintana, sa gawas ng balay para sudlan o gift ni Santa Claus. Kahit kasi nigo eh. Oh, Balay. Arabo. araba. Puti, imumar.
Adjekit. Arabo. Puti. Bakit? Striking. Tagaan ako close Striking. Dinhi lugar ni kung saan gipanganak si Jesus Christ. Striking, mali. Itom. Timog sa ospital. Asa gipanganak si Jesus Christ? Russia. Kabalay. Dalan. Sa Apulan. Sa Pasungan. Pasungan or nativity scene. siya. Wala ka tawag sa Oh, sa Pasungan biya sa panganak kay wala may dawat sa iya. Bugnaw kayo. Okay. Ha? Snow White ba ka? Oh, puti. Ang saraning. Wrong. Taplak. Itog. Wala mo kailanin nga kasayon, Rani. Snow. Snow nga tao sa tawag. Snowman. Christmas Kalo. Christmas Kalo or Christmas hat. Check si Princess. TJ. Ano Tej? Isa. Angel. The correct answer is angel. Ice. Wrong. Bulak. Wrong. Wrong. Sunod, Gino. Saan eh? Lato. Wrong. Itom. Ang answer ani is snowflakes. Snowflakes. Okay, last na lang. Unsay tawag kanil sa mi? Ha? Wrong. Ito. Sunod. Oh, Anigo. Saan na Anigo? Oh, ito siya guys. Nabibo may kanaling. Welcome to my vlog! Hug out sa niyay. Hug out ka may kapari o ka Juan Plus. Salamat sa inyong suporta. Merry Christmas and Happy New Year! Few moments later. Salamat sa inyong pagsuporta sa ato.